Ang Ginoo manaa kaninyo, manausab kanimo. pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Matag tuig moadto si Jesus sa Jerusalem ang mga ginikanan ni Jesus aron pagsaulog sa pangilin sa pagsaylo. Sa ikanapulog duha na katuig ni Jesus, nangadto sila sa pangilin ingon sa naandan. Sa pagkatapos sa mga adlaw sa pangilin na mauli sila, apan nagpabilin sa Jerusalem ang bata nga si Jesus. Wala mahibalo niini ang iyang mga ginikanan. Nagtuo sila nga nahiuban si Jesus sa panon, ug sa nakalakat na sila usa ka adlaw, gipangita nila siya didto sa ilang mga paryente ug mga higala. Apan wala siya nila hikaplagi, busa mibalik sila sa Jerusalem sa pagpangita kaniya. Sa ikatulo ka adlaw hikaplaga nila siya didto sa templo, naglingkod uban sa mga magtutudlo, namati kanila og nangutana. Ang tanan nga nakadungog kaniya nahibulong sa iyang maalamong mga tubag. Nahibulong ang iyang mga ginikanan sa pagkakita nila kaniya og miingon ang iyang inahan kaniya, "Anak, nganong gibuhat mo man kini kanamo? Ako ug ang imong amahan nabala ka pag-ayo nga nangita kanimo." Mitubag siya, "Nganong nangita paman kamo kanako? Wala ba kamo masayod nga kinahanglang anhi gayud ako sa balay sa akong amahan?" Apan wala sila makasabot sa iyang gisulti kanila. Mipauli si Jesus sa Nazaret uban kanila ug nagmasinugtanon siya kanila. Kining tanan gitipigan sa iyang inahan sulod sa iyang kasing-kasing. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Gipanagna sa atong unang pagbasa nga niingon diri, mahimong bantugan ang ilang kaliwatan sa tibuok kalibutan ug ang tanan nga makakita kanila muila nga sila katawhan nga gipanalanginan sa Ginoo. Nya kini natuman diha sa kinabuhi sa atong manunubos ug hangtod kita karon. Gilingay mong tupad na bantugan ba ka? Bantugan ka? Kay mahimo man kunong bantugan ug tinuod gyud ang mga kaliwat ni Jesus, ang nagsunod ni Jesus sama ni San Vicente Ferrer, labi na gyud sa Mahal nga Birhen, labi na gyud ni San Jose, nahimo gyud nga mga bantugan ug hangtod na gini sa wa nay katapusan. Nakaron unsaon man nato paghimo niini aron mahimo tang bantugan, kinahanglan ang atong kasing-kasing kanunay limpyo. Mao na si Maria putli ang iyang kasing-kasing, ang mga santos putli isad ang ilang kasing-kasing, mo nang nahimo silang bantugan. Kinsa maning putli o kasing-kasing mga igsuon, kanang wa bitaw magpuyo ang sala sa atong kasing-kasing. O kanus aman ang sala dili mo puyo, basta magsigi taog higugma sa Ginoo, magsigi tag higugma sa atong isig katao. Ngilingian na sa dimong tupad, yung nasigi kang higugma o panagsa. So, kanindot unta, kung ang atong mga politicians kanunay maghigugma ay, pag kanindota ka, mahimo gitang bantugan nga nasod, unya muuswag pagyug maayo.
Nga matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manunobos. Kay kung maghigugmaay na gud ta mga igsuon, ang mahitabo gyud ang atong mga panginahanglan masulbad. Kay ang akong dili makaya man nimo imo sa kong tagaan. Ang dili sa nimo makaya, akong makaya, tagaan sa tika. Pagkadali ang masulbad sa atong mga problema. Pero karon nga muratag nag-iyahay, nagpinatyanay pag yung uban, pastilan, musamot kitag kaut-ot. Muna din sa atong unang sa atong ebanghelyo, nakita nato ang kakabos ni Jose ug ni Maria. Unya, bisan pa sa ilang kakabos, kamaugid silang mutudlo unsaon paghigugma ang amahan. Og tungod sa ilang pagtudlo ni Hesus nga higugmaon gyud ang amahan, labaw sa tanan, si Hesus pagka-12 anyos nakahukom nga adto na siya mopuyo sa templo sa iyang amahan nga langitnon. Karon ang mga 12 anyos nga mga bata, mga batanon, dili hapit mo simba, lisod kayo, anha magyampungad sa computer, anha sa cellphone. Ang gibuhat ni Maria o ni Jose, gasigig tudlo sa ilang anak, wa nila palitig cellphone. Wa pa sa tingay cellphone atong panahon na. Wa sa nila palitig TV, wa pa sa tingay TV atong panahon na. Ambot, og naapa baka. Basta wa nila tagai sa mga kalibutanon nga butang ang ila ang paghigugma sa amahan. Mao na nga pagkahuman nila ditog simba sa pangilin, nagpabilin si Jesus. Nya pagkakaplag yung Maria, niingon dayon si Jesus, anhi magyud kos balay sa akong amahan. Wa na lang sad nitingog si Maria og si Jose, kay nganuman sila man say nagtudlo ni Jesus nga maghigugma gyud kanunay sa amahan. Ngilay na sang lingi sa imong tupad, ing na imong mga anak nahigugmas Ginoo. Musta man, asa man magpabilin inyong mga anak karon sa kompyuteran o sa templos Ginoo. Panagsala kay ko may gani kay dinis ato man ang blessingan ang mga bata, daghan kay mga bata manimba, nag-anam na jog kadaghan atong blessingan. Karabang maka-feel sila ba nga nabilong sila sa balay sa Ginoo. Nindot kayo na. Nya mao ni ang atong challenge. Mao ni ang angay untang buhaton gyud sa mga ginikanan aron maputli ang kasing-kasing sa anak, maputli sad ang ilang kasing-kasing og makatabang sa pagpanindot sa atong katilingban. Kaya mga putli kasing-kasing mga igsoon maurasad ang makatubos, makaluwas sa atong katilingban. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, minsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron maghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaamitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa Dios nga nahigugma kanato pag-ayo ug malaumon kitang muingon, Amahan, kaluy-i kami. Amahan, kaluy-i kami. Nga ang simbahan magbansay sa pagpaubos ni Maria diha sa iyang pagkaandam sa pag-alagad sa Dios ug sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami.
nga si Kristo makakaplag ug maabi-abihong puloy-anan diha sa mga kasing-kasing sa katawhan, sama nga nakakaplag siya ug maayong pagkaandam nga luna diha kang Maria, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluoy kami. Nga ang matuod nga diwa sa pagampo, halawom nga makatuhop sa mga kasing-kasing sa katawhan, sa ingon makabati sila sa singgit sa mga kabos, sama nga bugos kining nakatuhop sa putling kasing-kasing ni Maria, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluoy kami. Nga sila nga nasakit sa huna-huna ug sa lawas, makakaplag ug kaayuhan ug kalipay, pinaagi sa gamhanang pangama ni Maria, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluoy kami. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluoy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluoy kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ugalang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluoy kami. Nga ang mga himalatyon mohangad ngadto kang Maria, isip ilang tinubdan sa kusog ug kahupayan diha sa iyang pagbarog sa tiilan sa krus sa iyang anak, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluoy kami. Nga ang mga nangamatay, makatagamtam sa tunhayng kalinaw sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluoy kami. O Dios, among maluluyon nga amahan, dawata kining among mga pagampo nga gituboy nga kanimo uban sa putli ug mapaubsanong kasing-kasing sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.